Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Oktubre, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 13, bersikulo 31 ngadto sa 35. Niadtong higayuna may pipila ka mga Pariseo nga miabot kang Jesus ug miingon kaniya, "Kinahanglan nga mo pahawa ka dinhi ug muadto sa ubang dapit kay si Herodes, buot mo patay kanimo." Si Jesus mitubag, "Adtoa ug suginli kanang mananap nga milok, naghingili na ko sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon ug ugma ug sa ikatulok ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan mupadayon gayud ako sa akong panaw karong adlaw. Ugma ug sa sunod nga adlaw, dili maayo sa usa ka propeta nga patyon sa gawas sa Jerusalem. Jerusalem, o Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta ug gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakus sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit, dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw muingon, bulahan siya nga bianhi sa ngalan sa Ginoo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun among amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya o ban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, o ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na among mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoyanan nga naaunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat,
sa tanang butang kay imong gibuhat ug sa tanang butang imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.